Bag-ong ugmat, bag-ong bugas, bag-ong turok, bag-ong salingsing, bag-ong sitla, bag-ong adlaw, DYCM. DYCM 1152 Cebu Province-wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Bag-ong ugmat, bag-ong bugas, bag-ong turok, bag-ong salingsing, bag-ong sitla, bag-ong adlaw, DYCM. DYCM 1152 Cebu Province-wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Oras sa DYCM Bugo, alas 7. Mayang buntag mga higala at suki o mga pinalangga ng mga tigpamilyo. Dini sa tulamunon, kini ang maayong balita. Usa kini katulamunon sa inyong mga higala ng mga Seventh-day Adventist na magahatag kanatog paglaom sa kalawasan. Nabisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og biadto sa langit, nagandam og batahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mibukas sa atong mga salabutan ug magahatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran ug kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan ug mga giya sa angay natong pagabuhaton karon
samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga ginadumala kini sa inyong higala Brother Joel Tirana, Brother John Dehito o kinusab si Brother Levi Claves ang magapakiguban kanina ning duha ka oras nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, karong buntaga mga higala gina-welcome mo na mong tanan. Pwede mo makapadangat o mamensahe pinaagi sa pag-text din sa atong number kang Brother Levi Claves nga number sa 0926-8869-758. Ako sublion 0926-8869-758. Okay, pwede na sa inyong mga mensahe, text lang mo nina nga number, no? Kanya pwede sad mo alang sa atong tanan sad nga mga viewers nagtan-aw karon sa atong through Facebook Live, no? So makahimo sad mo higala sa pag-message no sa atong Facebook. So amo kamo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Pwede mo makaparticipate sa ato nga programa karon pinaagi sa pag-message sa atong Facebook o sa atong number sa atong cellphone nga atong gipahibaw nga na ninyo. So ako, balikon ako, welcome ang tanan. Ato mahigala diya sa Negros Island, kay lanog kayo sa Negros mga higala, sa Negros Oriental o sa Negros Occidental. So kamong tanan diya, welcome sa atong programa. Diya, kumusta sad ni Brother Mudang Flores Diaz Tubuso, nilang Brother Cesar Elguera, mga atong mga kahigalan kay sunan diya, no? O ni ato sa mga sukin tigpaminaw Dres Masbate karon, mga viewers na to. O ni atong mga listener dito sa Biliran Province. O ni ato ding pasalamatan sila si Brother Kensing Lagarisa. O ni sila si Brother Berting Batak na nagpalanog po sa sound system dito napita sa dito sa Biliran Province, no? Good morning yung tanan diya sa Biliran. Automatic paminaw diha sa probinsya sa Leyte. Welcome ang tanang taga Leyte sa ato nga programa. Ani atong mga higala diha sa Ormoc, welcome. Diha sa Palumpan Leyte, ani kumusta ang mga tigpaminaw nato diha sa Villaba Leyte, labi na ni Mr. Lee nila ni Brother Jose Incenso, Mr. Nate. So good morning. Ani atong mga sukin tigpaminaw diha karon sa diha sa Kaglukot, no? Itong pasalamatan si Ma'am Gretchen Novela siyang sound system. So tanong na lang taga Beliaba, niya kamusta ni Sir Carlos Montelia, o nilang Brother John Quezon, diya sa Tabango, o niya good morning sa ating mga tigpaminaw diya sa Isabel Leyte, diya sa Matagog Leyte, diya sa Kanangay, o niya atong mga suki diri karon sa San Isidro Leyte, o sa kinatibuk na lang nga probinsya sa Leyte, welcome. Atong mga sukin tigpaminaw dres Islas Camotes karon, lanognis kinatibukan sa Camotes. Ani ato din pasalamatan si Brother Tato Sotelo diya sa Lower Kagkagan sa iyang mga trompa nga naglanog-lanog diha sa atong tulumanon. So salamat kayo Brother Tato sa imong lanog na trompa diha og sa nag-donate sa imong trompa, no. So thank you kayo. Ani atong mga suki nga tigpaminawan diri sa Islas Bantayan, sa Madaldejos Bantayan ug sa Santa Fe. Ni Des Bantayan ato ding pasalamatan Des Baud Bantayan si Brother Eliseo Cordoba sayang sound system ug tanang mga silingan dihang nagkadungog ug namati through radio. Ani suki nato tigpaminaw no diri sa Santa Fe. Ato ding pasalamatan si Brother Lot Villabrilla sayang amplifier. Sila Brother Doc Kokong, Brother Doc Ting karon naapo na sila amplifier nga gipalanog. Maayong bundag. O nga tusod nila ni sa ito mga suki ding naminaw din karon sa Islas sa Hilam Tagaan o sa Islas Kinatarkan, des Islas Hibitngil o sa Malapasco Island. So makaislahan din sa Northern Cebu. Gina-welcome mo na mo sa tulumanon sa kini ang mayong balita. Kung ato sa mga suki nga naminaw din karon sa Mainland Cebu nga naabot sa atong broadcast, good morning diha sa Balanban, diha sa Kabukiran sa Balanban.
di nakras si Presidente magsaysay, mga Latayada family, na kanhi mga born again na sila, pero kahibulungan nga gahom sa Ginoo nga miabot dito ang atong programa, o niya kaluoy sa Ginoo, sila nagiyahan jud paingos kamaturan, nahimo na silang mga CSDA, no? Mga Latayada family. O niya ato mga tigpamiyo diya tuburan karon, good morning, diya sa Tabuilan. O niya ato sa pagumustahon diya sa Gimpilakon, sila si Brother John, pikit-pikit, mga pamilya sa mga Golben, Maimbuntag, mga Yonting family, o niya ngadtos mga Tirana family, atong gina-welcome diyan tanan taga Gimpilakan, o niya tanan nga taga Carmen, Cebu, diya sa Katmon. Good morning dahil nila ni Brother Mario Alquizar o mga silingan nga naminaw o niya mga tigpaminaw nato diya sa Agsuao, Katmon, diya sa Bungyas, labi na sa mga Komendador family. O niya good morning sa tanang taga Sugod nga nagpaminawan, tanang taga Bourbon nga kanunay nagsunod sa atong programa. O niya diya sa Bundo, Bourbon, good morning diya sa mga Morillo family. Tanang naminaw sa diri sa San Jose, ato rin pasalamatan si Brother Amay Pitugo, gipalitan gid niya og sound system ang ato nga programa, o niya with trumpa na lanog-lanog na ron diya atong programa sa San Jose. So Brother Amay, thank you kayo og imong family. Niya kumusta sad ni Brother Rodrigo Villamor diya yang family lang, Brother Rolando Villamor. So sa tanang taga Barangay San Jose nga naminaw karon, welcome sa atong programa. O dides Kaguyong day, good morning sa tanan taga Kaguyong. Mga suki natong naminaw didto karon sa Tabugon, diya sa lungsod sa Tabugon. Good morning nila ni Brother John Quezon. Nila ni Brother John labitan niya, masama mga ni John good. Di apoy John dehito diri, masama sa ita niya John Quezon, apoy John labitan niya. Brother John labitan niya sa Tabugon, Maimbundag, Mr. Remy Monteliano. Ano atong mga suking namin na pagidya sa do sa lungsod sa Tabugon, sila sa Ma'am Rotsini Lingganay, ayang mama, iyang mga uyuan diya, mga pagumangkon, tanan diya ginaminaw sa Tabugon. O niya may buntag sa tanang taga Managasi nga nagsunod, no? Diya sa mga pamilya, sa mga Romagos o mga pamilya sa mga Nano, mga Ilarcusa family. O niya diri sa Kaduawan mga higala ato ding itunol ang mainiton mga pagpamustas tanan din atong mga kaigsunan o bakaygalaan. Atong pasalamatan si Brother Nelson Bersero nga may nagpalanog karon sa sound system the Seventh-day Adventist Church. O niya mga silinganan diyang nagsunod atong gina-welcome sa atong programa. O niya good morning sa diya sa Mahayahay Kaduawan. Pasalamatan nato si Brother Bean Estor, maayong bundag ni Brother Bean, o sa mga silingan nga naminaw diya sa lanog sa imong trompa. Ani ato mga suki naminaw sa Dres Barangay sa Libho, pasalamatan sa nato si Sister Linda Kamay, siyang sound system ng Brother Lito Ermac, no, diya sa ibabaw sa Libho. So tanan na lang diya kaninyo sa Libho, welcome sa atong programa. Ani tanan sab nga taga Mabuli, ato ginang barangay das Mabuli. Tanan diyang naminaw karon nga pasalamatan nato sa si Brother Jeffrey Sir Marley sa pagpalanog karon sa atong programa diya. Ay duha ka trompa diya nga naglanog-lanog. Nga good morning diya sa atong mga pagumangkon nga naron diya. Mahay ra ba ni si Melody? Di siya great, no? Maimbuntag alod. La ni Jailin diya, la ni Hazel, og tanan diya kaninyo nga naa sa Mabuli nga naminaw. Mga silingan nato diya tanan nga nagsunod sa atong programa. Ay naka-text pa na to sila si Eugene diya, itong mga igagaw, sila si Boy, o diya nga ito lang Sister Lowe's diya, mga igagaw na to, tanang mga igagaw di sa Buli, mga silingan diya ang naminaw, ato nga gina-welcome sa atong programa. O na diri sa barangay sa Libaong mga higala, ato din pasalamatan si Brother Pat Pahid, no, sa iyang sound system, huwag ginay paglubad, so may buntag Brother Pat, o mga silingan diya mga naminaw. O niya, good morning diya sa mga Aribe, Brother Ladjo, no? May buntag niyo bro. Uban siyang family. O niya, tanin diya, mga Ituma family, mga pamilya sa mga mainit, no? O niya, ngadto sa mga pamilya sa mga Vistar.
Nya good morning sad sa mga Nidia family, mga Tonyakaw, Villarosa, uban pa diyan natong mga pinalangga nga mga kahigalan o mga kaigsunan. Na Brother Erickson Senisa, na Brother Lito. Nya good morning sad diri sa kinawahan nila ni Brother Jojo, nya nga to sad ng Star Maridel, kaayon sad family. O nya diri sa Lambusan higala ato ding pangumustahon sila si Pastor Eddie Frasco, Lanimang Frasco, or tanang mga Frasco family nga kanunay jud nga nagpaminawan, nagsunod dining atong programa. Kumusta mga Buyosi family diya sa Lambusan? Ngadto sa mga pamilyas, mga Beliata, no? Tanan diyang naminaw, mga suki sa naton ti paminawan sa barangay sa Tambungon. Good morning nila ni Brother Remy Sigarino, oban siyang family. O niya ngadto sa mga Kabagi family. Good morning sad sa mga Abali diya nagpaminawan. O niya mga Gahob family, mga Ursula family. Niya good morning sa mga Espiritu family. Mga tanang mga Sigarino diyang nagsunod kanunis sa programa. Mga Notarion family, good morning sad sa mga Lecciones. O niya ngadto sa mga Tequilio family, mga pamilyas, mga Manso. O niya mga Leomorin family. Brother Romeo, Sister Libeth, iyang mga kabataan, good morning sa tanan. O niya sa ato mga naminaw sa Dris Barangay sa Napug. Good morning lang Brother Geno, lang Konsehal Nuran Pagal and family. O niya lang Brother Sunny Mantos, maayong buntag niyo bro. Mga pamilya sa mga ngadtos mga Ikarma family, o ngadtos mga Dilaw family, tanan diyan naminaw sa Anapug. O niya dirisad sa Bangkasan ato mga soke diyang naminaw, labi na ni Brother George Luna, atong barangay captain diya. Brother George, may buntag ni mo. O niya nga tusad ni barangay councilor si Brother Elvis Peritos or mga Peritos family diha sa Manyo. O niya nga tus mga Sinadhan family o sa tanang taga Manyo, tanang sad nga taga Luok nga nagpaminawan sa atong programa, atong gina-welcome karong buntaga. O niya, good morning diya sa mga Lopez, mga Vargas family, nga sa mga Samson family. O niya, nga sa mga Monteroyo family. Good morning sad sa mga pamilya sa mga Suson. O niya, nga sa mga Larga family, mga Likigan. O niya, nga sa mga pamilya sa mga Layon, mga Kabatanya family diya sa Argawanon, mga Ansyano family diya sa Patag. Tanan na naminaw diya sa Sanrim nga kanunay dyan nagsunod sa atong programa. Nasayod higala nga daghan mo, pero text lang mo mga higala aron siguro dyan nga mabasa na to ang inyong mga pangalan. O ni ato mga suking naminaw des Dan Bantayan karon. Good morning sa mga Dihito family, no? Diya sa Maya Dan Bantayan. O ni tanan diya nga mga Punay family, atong gina-welcome. Pasalamatan din nato si Brother John Punay sa iyang trompa nga nagtingog kanunay diya sa Talisay Daan Bantayan. O niya nga mga Morales family diya sa Lanao, may buntag. O niya atong mga naminaw karon no diri sa Kumbado. Good morning diya sa mga Pioneers family diya, mga Rosaleos family. O niya nga ng Sister Los, may buntag Sister Los. O niya good morning lang Brother Kevin, nila ni Brother Duming Bunukan family. So sa tanan na lang yun nga taga Daan Bantayan. O niya, bisan pa man sa Paypay sa Nazareth, good morning. Ato mga suking naminaw diri karon sa barangay sa Antipolo, no? May buntag sa tanan taga Antipolo. O niya tanan nga taga Dang Lungsod Bidilin. Mga tigpaminaw na to diya sa Lungsod Just Bidilin. Labi na sa atong pinalangga nga Municipal Councilor diya si Brother Raymond Olivar. Good morning sad diha sa nila ni Sister Ellen Deacon, no, and family. O niya nga ng Brother Felipe Solera, tanim nga taga Lamintak Sur o sa Norte. Niya ato din pasalamatan si Brother Terbosab sa iyang sound system diha sa 108 Midilien. Niya good morning sa tanang taga Dahagon o tanang taga Bugo City, atong gina-welcome. Diha sa Binabag, good morning nila sa mga Bersero family. O niya ng Brother Lino, Sir Perla sa San Antonio, maayong buntag. O niya ato mga suking naminaw diha sa Anunang Sur o sa Norte, bisan pa man diha sa La Paz. Niya good morning sa mga Sino family diha. Niya ganito nga to sa nila ni
Sister Pidin, ni Brother Vic, mga Lipawpaw family. O niya, good morning sad sa pamilya nila ni Pastor Elias Curios na diya sa barangay Sadakit. Ningadtos mga Derder family diya, mga Ursal family, ato nga gina-welcome. Niya, good morning sad lang Brother Joseph Kemno diya sa Baas, uban sa atong mga kaigsuunan diya o mga kahigalaan nga nagapaminawan sa atong programa. O niya, diri sabta mga higala sa diri sa barangay sa Guadalupe, nandiyang naminaw sa Guadalupe, no? Welcome. O niya, good morning sad sa ni Pastor Hill Edo Liberio, kauban ni Ma'am Nars. Diya sa Guadalupe, ninang family karon diya, ilang family. O niya, ngadtos nila ni Brother Edsel Ledisma, nila ni Ma'am Ibing, iyang family. Nila ni Ma'am Zoe diya karon. O niya nila ni Sir Elmer Pilayo. O tanan dihang naminaw karon sa atong programa, atong gina-welcome mga higala ni Sayos Domingos Kabuntagon. O niya sa itong mga suki nga naminaw, diya karon sa Udlot, diya sa Marangog, sa Libertad, good morning. Diya sa Syukon, o dinhisan na Ilon karon. Good morning diya sa mga Lipon family. Nga kanunay din na nagsunod, diya sa mga Pioneers family. O niya nga sa mga pamilya sa mga Rituya. Good morning sa mga Hilig family, nga sa mga Mulihon family. Nila ni Ma'am Ruhama, yang family. O niya, good morning sad nila ni Adias mga Fernandez family. O niya ngadtos mga pamilya sa mga pamilya sa mga Berdida. O niya, good morning sad sa nila ni Ma'am Lisa Villasteque, no? Tanan dihang naminaw sa Nailon. Welcome karon Kabuntagon. O niya, Dias Gairan, good morning sa tanan taga Gairan. O niya nga tos pamilya sa nila ni Engineer Ernie Catayas, no? Ni Sister Mary Jane, kauban siya makabataan. O niya, good morning sab nila ni Sister Leah, nilang Brother Vicente Muniz Dias Pandan. O sa ito mga suking naminaw diri karon sa diri sa Bagsakan, nila ni Brother Chudulo Itang, uban siyang family, kay palano po na siya siyang sounds diya karon. O niya, good morning sab, no? Diri sa diha sa diha gyapon dapit sa Bagsakan, karang terminal na ni Sister Lisa Cobilio, sa ilang karinderiya karon na apos lay patingog na ilang sound. O niya, nasa itong brother diha karon diha sa Linyas Administration Building, karinderiya po Brother Junior, magpatingog po na siya nga sound diha. So may buntag diha sa New Public Market atong mga listener. Lanti awing diha karon na Sister Marilo, no? May buntag, may pagpaminaw sa atong programa. O ni ato sad gihapon pahimu naman atong mga listener, labi na dinhi sa Northern Cebu, nga kung na problema ta higala sa atong pananaw, daulan ninyo ang tulo ka optical clinic ni Subugo. Pili lang mo aning tulo. Ang una na slow choking, gipanagiya na ni Doktora Hining Biraki Lubitania o Dr. Consorcio Lubitania. Biraki Lubitania Optical Clinic. Na pwede sad mo adto sa kilid jud sa Land Bank ng siyudad sa Bugo. Kanang Icon Optical Clinic. Iyan na, ilan ang anak. Computerized pa na yung magamit diya. O niya, dirisan sa parke kang Doktora Lab Optical Clinic yapon. So, wala na niyo alam sulbad, higala ang problema sa pagpananaw. Good morning des mga Makipig family. O niya, ngadto na ni Brother Sammy Pamilara o yung family, mayang buntag. O niya, tanang taga Don Pedro, Dayhagon, o tanang taga Barangay Kayang, labi ni Brother Andy Nobal, mayang buntag din yung tanan. So sa tanan na naminaw karon, yes, tanan na itong mga viewers nga nakig-uban kanato ning Kabuntagon. So ato nga gina-welcome sa ato nga talamanon sa kini ang maayong balita. Makapadangat mahigalag mga pangutana or mga morning greetings, pinagi sa pag-text no, akong ihatag kaninyo ang akong number higala alang sa kasayon sa pagpadangat sa inyong mga mensahe. Ang akong number, kang Brother Levi Clavis ko number, 0926-8869-758. Akong sublion, 0926-8869-758. Ano sa itong Facebook live higala, i-search na ninyo sa inyong Facebook, no? I-type ninyo ang DYCM Bugo
Adventist. Makita din flash na diya sa inig-type diya na o niya makatalantaw din higala sa ato nga programa. So balik ko na ko, welcome ang tanan. Sabi pa na to ato nang ihatag ang panahon ni Brother Joel. Tulo meron diri sa studio. Kaya naman ko nag-message na rin nga duha mo kuya di studio. So tulo mi diri studio karon, Brother Joel, Brother John Dihito, o niya kinisad yung ubos kigala, Brother Lebe Clavis. So atong ihatag ang panahon ni Brother Joel, atong ipalantaw kaniya o doon na si Dugang Tuwala Pangunustahon karon mo tagasan. Okay, salamat Brother Lebe no. Unya, maing buntag dahil sa atong mga higala ug mga suking tigpaminaw nga nabot sa atong Sibiya karon pinagi sa radio o gingon man sa ato ang Facebook live no. Maing buntag kaninyong tanan nya. Welcome, welcome, welcome sa ato ang programa dinhi sa Kahanginan. Unya, karon atong tan-aw ni dinhi atong mga viewers, dili pa ko moadto sa pagpangumusta no. Ato sa ning basahon dinhi. Diha sa Cebu City, diha sa Tabunok, Talisay, diha karon nakiguban nato si Sister Tirana, Rebecca Tirana Pikit-Pikit, no? Maing buntag niyo diha sa Tabunok, Talisay. Ang iyang message, Happy Sunday everyone. We're watching from Tabunok, Talisay. Happy listening to my family sa Gimpilakan, Tabuelan. Okay no, maing buntag ninyo diha onya. Happy Sunday. Di asab sa Australia, si Brother Gerardo Lobitania nakig-uban nato karon unya iyang morning greetings. Morning brother, looks like solo flight ka karon Brad Libe. Di tulo mi diri no nga wa lang mi magpakita sa monitor kay murag tugno man kaayo ning pasalipod sa ami kadali no. Unya di usab si Sister Lindsay Anciano. Ang iyang message, good morning ninyong duha Kuya John and Kuya Libby. God bless po. Niya diasab si Rock Gravel. Ang iyasad nga message, Happy Sunday mga pastor, watching from Mandawi City. City Cebu, may buntag sa tanang taga Mandawi City Cebu no, especially ni Rock Gravel. Yang sumpay sa message, ako i-great akong tatay, nagluto si Tatay Buning. Salamat, God bless. Okay, salamat sa no. Niya dia pagisigi pangmusta. Good morning sa family Bariga. Niya dia sab si SD Adventist sa Mambahaw. Dia yang message, good morning, watching from Mambahaw. Niya diri pod sa ato ang Facebook page. Diya karon si Han Gross, ang iyang message, good morning. Niya ato ning tan-awon ron ato ning tan-awon atong viewers pod katong mga nag-view nga wala naghatag og message. Diya karon 11 ni sila kabuok. Dala na ni sa atong gipangbasa nga may mga message kay ma-review man eh. Diya karon sila si Lindsay Anciano, Tris Jamin Jaime, Maria Lideros Tam sa Amerika ba ni Berjon? Sa USA sa Alaska, maayong buntag nimo diha. Sarong orasa diha sa inyo sa Alaska. Basta maayong buntag nga kumusta po diha. Lipay kay kong midire karong buntaga nga kuang ka ambit ka sa atong programa, lalo na nila ni Daddy Luloy diha sa Australia. Ang nga diapod karon ato nakita sila si Myla Bransuela diri sa Bugo. Diya sab si Roger Raico. Ma'am, salamat ma'am nga may time na gyud kang nakabyo diri sa atong programa kay kuha man ni asawa ni Sir Jezer. Diya pod sa Tambungon si Sinyo Moniz Tiquilor, Brother Dondon. Dong, mayong buntag nimo dinha dong. Unya, salamat nga si mama nimo dunay gugma nga muduol na diha sa Ginoo. Lipay kayo mi diri. Niya di asab si Rock Gravel sa Mandawi City niya. Di asab si Norberto Ladao, Jubel Tundag Geralia or Geralia siguro na Geralia ba ni? Geralia na si Geralia. Jubel. Jubel Geralia. Kani wa di ini ron sila magbike kay sadya man ni sila usahay ako ning masugatan sa karsada maggrupo ni sila magbike ni. Niya nakahigayon man ambot og wa ba po nimo pahuway diha sa
dapos karsada nga nanood usa sa atong programa kay while na biking sila magdadon man na nila ilang mga cellphone. Niya dia sab sidik Viralio Perpetua diha man ni sa Kinawahan, pero I don't know kung asa ni karon siya no, kay usahay madtog syudad or bisan asa lang ni paingon si Brother Dick. Malipay ito nga bisag asa mo adto pero kabahin sa ilang kinabuhi ang atong programa. Brother Dick, good morning. Sa Victoria na sila. Victoria din sila. Sa Victoria na sila. May talent man kay artist man pastor. Artist ni si Brother Dick. Niya dia sab si Lids Nogra. Dia sab si Leslie de la Cruz. Ma'am, asa naman ka karon? Kumusta naman si Ma'am Gemma? Okay na ba? Niya dia sab si Quezon Mahait Adjode. Hoy, madam. Kumusta mo diya sa bango, madam? May buntag niyo diya. So sa pagkakaroon no, mao pa ni atong nakita din niya sa atong screen no, sa atong monitor. So ato sang ipadayon sa pagpangumusta, mangumusta sa tagkadali, ato rin pangumusta dahil itong mga akong maginikanan diha sa Kalambua. Sila si Papa Sergio, si Mama Dercelia, kauban sa mga naminaw ron diha no. O niya ato sang ipangumusta diha ang atong mga listener po diha sa Tabugon. Sila si Brother Timo Itulye, Sister Mimi Itulye, silang mga po si Justin o si Sindoboy. O niya sa mga Linganay family diha no, sila ni Ma'am Rutsini, maayong buntag ninyo diha ma'am. Orag na may nangigam sa kilid. Dili mo ning katol pastor akong pitunlan pagkaibahan ako nga gipangumusta nimo si Ma'am Chini Linganay. There's something behind. Mama ganing pikasonon sa atong kinabuhi. Yes. Kanay nindot nga dili ilimod ang kamatuoran. Di gira to na ikaulaw, Brother John. Yes. Okay no niya kauban dahil siyang inahan diha may buntag ninyo diha no, kauban sa imong mga uyuan og sa imong apuha diha mga igagaw may buntag diha kaninyo ingon man sa tanan na lang membro sa Tabugon SDA Church kagahapon diha man ta nakasimba. Onya lingaw sad mig nalipay sad mig nga nagkasimba kauban diha sa mga kaigsuonan sa Tabugon no. Onya salamat sab kayo sa inyohang mainiton nga pag-abi-abi. Onya siguro ako na lang i-greet tanan-tanan nga naminaw bisan asa mong dapita sa suok niining kalibutan kay maabot nam kita bisan asang suok sa kalibutan tungod sa atong Facebook live. Mayong buntag ninyo og welcome sa atong programa dinis Kahanginan. Sa di pa nako itunol ang dugang pangumusta sa mga kaubanan nato sa imbasahon ang nag-view karon. Di asab gihapon nakiguban nato sila si Ria May Itang. Ang iyang message, good morning, watching from Carigara, Leyte. May buntag sa tanang taga Carigara, Leyte. O niya, sa pagkakaroon, mapamay kong nakita din sa ato ang screen, akong ibalik ang panahon di animo, Barlibe. Okay, dengan salamat Brother Joel at ang tahigawan sa Brother John Sod sa pagpangumusta. Brother John. Okay, dengan salamat Brother Lebe. Well, mga higala, good morning. Welcome din sa atong programa sa gihapon. Among ipabati sa inyo nga kami nagakalipay gayod sa inyong makanunayon nga pagkigdugtong pag-uban sa pagpaminaw nining atong programa sulod na sa daghang mga katuigan. Salamat nga hangtod karon nagpabilin diha sa inyong kasing-kasing ang nag-uros-uros nga gugmas pagpaminaw sa pulong sa Dios. Busa dinhi sa nasod sa Pilipinas ngadto na sa laing-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Kumusta kamong tanan? Unya ang Dios marga panalangin nato og welcome. Okay, mapadayon ta mahigala. Ato sa ding basahon kining mga text messages. Mayong buntag sa inyong tulo diha mga bad. Mangumusta ko sa tanang naminaw, ilabi na sa akong mga paryente og mga higala nga wala na kontak og kita dugay na good taon. Salamat mga brad, si Marining ni sa Luyang San Remigio. Okay, salamat mo Marining diya sa Luyang sa imong pag-text niyo sa atong programa. Okay, ngayong buntag, Pastor.
unsa man relihiyon ang pangutana mo na, lainon tala ng pangutana, no? Okay, Brad Buyak, sakto na ang Biblia ang ihatag sa SDA makapanalipod na kana sa imong lawas, kay ako nang hatag og basahon na dalin as ingon nako og mamatay nako, kay kusog kaayo ang akong pagkadakdak, pero wala gyud nga kadaot sa akong lawas, kay naglakaw ako, dili gyud nako ibulag ang akong Biblia, wala gyud bisan bunog na lang. Okay, personal testimony ni Brother Cesar Bulambo nga kanhi PBMA ni siya, mananambal ni o niya naman na sila ilang mga orasyon, ilang mga tulamunon, ilang mga librita silbi, ilang mga panagang, pero sa nakasabot siya nangawagtang to, atong giwagtang siyang kinabuhi o gipuli niya nga ang tulong sa Ginoo iyang di niya ibulag, lakaw siya o niya nahinog yapon siyang missionary karon, lakaw siya o niya manghatag siya og mga basahon ngadto sa mga kahigalaan. Ato ragod una ning i-share sa hangin na ning sitwasyon ni Brother Cesar Bulambao, Brother Libby, kay kuan man sa ligod mahug man ning produkto din sa atong programa. Daghan mang naminaw ron, alang sa kasayuran sa tanan, amo lang i-share sa inyo, no? Kini si Brother Cesar murag 42 ni katuig diha sa PBMA. Nadakpan na ra ba Brother Cesar ang inyong master si Itleo Jr., no? Sulod sa pila ka mga tuig na pagtago-tago gikan sa kamot sa gobyerno, pero karon nadakpan na gyud, no, ang inyong master kaniadto. Karon ang atong master si Kristo na gyud, wa man tay laing ilhon nga master. Karon kini si Brother Cesar higala nag-text ni, wa may masayod nga dugay ra din nga minaw, pero kay ang pulong sa Dios gamhanan nag-text ni nga, sir, unsa may mga pulong nga inyo diha nga yamyamon nga akong ipuli sa mga pulong nga akong gamiton, kay ako naning biyaan kay nananghid nako kang master. Sa madaling sabi, niabot gid sa punto nga kini siya gi-Bible study-an o niya nadawat gid niya ang insakto og tinuod nga kamatuoran, tinuod sa PBMA missionary siya, pero hangtod karon nga Seventh-day Adventist na siya, missionary lang gihapon, pero nindot ang iyang pagmisyon kay kamatuoran na gayud, kaluwasan na gayud. So salamat Brother Cesar, amo laning gipaambit sa inyo karong buntaga, kay share pod ni Brother Cesar Bulambao na disgrasya siya, pero bisan galos ni bunog wala sa iya, kay sa iyang paglakaw kanunay gid niyang ginadala ang mga pulong sa Ginoo diha sa Biblia. Kadalo? Okay, ato ning ipadayon ng higala og basa. Ano rin na if usa ka SDA dili ra ba na bawal ang maminaw og mga Christian music nga dili SDA nagkanta, okay lang. Sama nila ni Don Moen, nila ni Rose Parsley, Darlene Snitz, Chris Tumlin, Jerome Suson, og Victory Band sa Benagin na akong gihinungdan dad. Mga nindot man pod og mensahe sa kanta. Ano yung kanta na okay. Probably the text pod na, no? Sa ako, ang tinuod nga pagkasulti, no? Ang tinuod nga pagkasulti, may tungod ang Christian song, wala tag din hay problema, brother. Kang Brad Ilmer man na sa takop nga text, kay gi-text man po na diri sa ako na wala na problema ang Christian song, bisag kinsa pay mo kanta ana Brother Ilmer, no? Kay praising to the Lord man na, pero ako, this is my personal opinion, unya maupod ni ang gibati sa uban, dili kay ko accepted anang mga kantaha, dili tungod kay di maayo, pero kung imong tan-awon ang dating sa kanta, may pagka slow rock, mumurag mild rock ba, na yung pagka rock,
mao na panid-ina nga kung mo kanta na sila na ay mga dubbing, na ay mga unsa na din ha, mga band nga ilang gigamit, nga bisan ka mismo nga naminaw, dili ka ma-impress, dili ka mainat sa mensahe sa ilang giawit, kay tuan na sa background nga naay pagka-rock. Unya sagad ugod ining mga nanganta sa rock song, mga kuan mana, mga lahi mana sila nga mga grupo. So dili kaayo na accepted para nako Brad Elmer, tungod sa dating sa ilang awit ba nga kung pamation nimo murag makasayaw ka na, mura na hinuon og naakas diskuhan tinuod religious, pero ang dating kinalibutan mo na kay na may mga banda-banda. Unya tanawa di ka ma-impress sa words sa gikanta, na ka ma-impress sa dating sa kung kay daw kanang gitawag worldly style. Thank you, Brother Elmer. Okay, ang kanta, ang message sa na pagdaigit na tas Ginoo, pero bantay lang ta kay ang mga bayog usaw niya na bisan magmaninaw lang ka, di mo madanhon nga makalihok imong tiil, makalihok imong yang Kapag imong hawak, bisag maglingkod ka, imong mukibot yun. masagwa ka musaya, pero nagsayaw na day ka naglihok na gano'n, yawan sige lihok ng imong tiil. Nanging ang wording para pang Ginoo, pero gipalihok lain ito ang katalbo, gipalihok ng imong lawas. At kini sa Alta Vista nga nakadesisyon na sa pagpabautismo karon 15 karong bulan na sa duha ka bulan namo nga Bible study. Salamat no. Good news na sa paghago nga dunay bunga nga nakita. Okay, mayong buntag unsa man nga reliyon, okay, pa itong tanong. Ayong buntag ninyong tulo diha parilib parinini nindot na nga pangutana, katong pangutana natang nibasahon no kay maghisgot taron sa pangutana mahigala. Siguro na ibasahon si Brother John. Okay, ato ning ibana gamay na ba para makadaghan ta karon sa oras nato, Brother Lebe. Ato ning masahon ning kuan kasagaran aning mga kuan text di sa ako ang reaksyon ni kagabi pero ni ay kuan gi text karong buntag diri na gyud pag diri nata sa station. Sir, maayong buntag sa inyo dinha, bisan wa pa mo nagsugod sir kay misa pa man, pero mag-text lang ko nga daan aron dili na ko madisturbo pagpamati og magsugod na mo. Bahin anang pagkaon sir, maunay isyo nga dili angay nga ikalibog sa tao kay giladlad man sa atong makagagahom ang butang angay sundon sa tao o dili angay sundon, dili na ikalibog. Diha na malibog ang tao kung siya musungag sa giladlad sa atong makagagahom. Salamat sa imong pagbasa sa akong text sir, kaninyo sa kanunay na minaw sa Mirna di ay ni. Okay rin, salamat Sister Mirna. No? Okay, yapatay basahan. Good morning. Sa station di kani kang brother John illustration mo o kang Aljon, no? Salamat ni diha niya. Kumusta mo tanan? Usab kang nang karing, kumusta diha ang my only brother ito sa pamilya ni Consuel Alan dito. Maayong buntag ninyong tanan dinha. Okay, higala ako na lang ninyo ako ang kini-edit mga text din daghan pagod ni, pero ako ang magami kanana ang sa kagabi ini gusto nako nga uban ani sa gabi na lang pud nato basahon ni, pero wa pa nako ni ma-check, wa pa nako ni ma-scan kay ang tanan naina ko nako gamay 368 man ka mga text message nga niya sa akong cellphone niya. Wa pa ni nato gud ma-scan tanan kay limitado man gud ang atong oras sa paggamit sa cellphone matag adlaw. Dili pa gud ingon nga ang atong
oras ug dahil lagi nato sa cellphone kinaaman pay mahimong priority po nga himuon. Okay, salamat po, Brother John. Si Kapaglaon Sabrak Sumrio na sa blagi na siya muragrak. Okay, no? Sabi nga itong piliin ang mga music. Okay, naniniwin kami ako sa misa sa Katoliko. Okay. At ganito na higala sa luhin. Aron taga natin isaktong panahon ang pangutan ng ating tabagan karon, no? Naniniwin sa ito ang mensahe sa alit, no? Sa nilang panato basahin pag-itro ang pangutan ng ating gisaad kagabi na ating ipanayon sa pagtibag karon. Ato na ato ning paminawan ang usa ka mensahe sa awit nga naguluhon ang balaang kasulatan by the messenger. Matuburan niya na tago,
Okay, Brother John. Well, nag-ampo kita ng higala. Dalangtanan o makagagahid na Diyos na naaka sa promise kita sa mga langit. Nining buntaga, tuguti Ginoo nga magapanalangin ka niining nga programa o kining estasyon. Labaw sa tanan panalanginan mo ang mga tao nga nagagamit sa ilang panahon aron pakalinghugan ang imong tulong. Tuguti Ginoo nga ang imong tulong maghatag og kahayag sa ilang mga kalag. Tuguti nga ang imong tulong may gahom kinis paghatag kabag-uhan o kausaban sa ilang mga kinabuhi. Dunay mga tao nga naas kanit-nit hayagi sila pinaagi sa imong pulong. Ug unta Ginoong Dios diha sa kasing-kasing mobiglisyo, mugitid ug mutubo ang binhi nga ilang nadungog ug nabati ug sila Ginoo magatugyan sa ilang mga kasing-kasing ug kaugalingon sa pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo aron usab unya sila mga luwas ug maandam sa adlaw sa imong pagbalik. Ang tanang mga butang Ginoo hayag ug dayag sa pananaw sa imong mga mata. Nakita mo ug nasayran mo si kinsa ang mga tawo nagpatalinghog sa imong pulong. Nahibaluan mo kung unsay naa sa ilang hunahuna ug mga kasing-kasing. Panalangini sila Ginoo. Nining buntaga sa pinasahi nag-ampo minimo. Kung doon na may mga tao karon nga naa sa ilang mga puloy-anan nga naminaw niini nga programa, apan sila Ginoo nag-ilaid o nag-anto sa sakit o sa ilang balatian, nag-ampo mi kanimo nga unta sila imo Ginoong ayohon. Sa unang mga panahon nagpakita ka sa imong gahom mga milagro sa pag-ayo sa mga masakiton. Kami nagatuo, nagalaom ug nag-ila nga ikaw ang Dios nga walay pagkausab ni pagkabalhon. Tugot ti Ginoo nga sila karon imong pag-ayohon. Milagrohi sila. Ipakita sa ilang duha ka mga mata ang imong gahom ug milagro, imo silang pag-ayohon sa ilang mga balatian. Daghang salamat Ginoo nga ikaw magtubag sa among mga pag-ampo ginapangayo namo kini tungod lang kang Kristo nga matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Okay, may padayon pa ng higala na dasunin. Ato sa pa lampan ni Brother John makaduot mo ano. Yan na ito basahan ang ato na ang pangutan ng atong ipadayon karon. Okay, salamat Brother Levino. Diha karon sa atong screen si Brother Charito Sotilo. Diha ni sa Islas Camotes. Ding message, good day mga brad. Minaw ni karon. Ako lang i-greet ang naabot sa akong palanog. Kay palanog maguni siya trumpa Brother John. O niya iyang i-greet ang kutob sa naabot sa tingog sa trumpa. Okay na, salamat. May buntag sa tanang mga taga-Camotes diha, ambot sila si Mami Iba diha. O nagkuha na ba nga kananaan nga manglahos Dadi Andi o naabot na 20 taon gigas Manila kay nalakdaw man to diya sa Camotes mayong buntag sa tanang taga-Camotes. Ang diya sab si Brother Tumakas ang ihong gisindri so grateful niya diya message ni sumpay good morning sa tanang suking tigpaminaw sa kini ang maayong balita ilabi na gyud sa atong mga gwapong evangelist kaninyong mga nagsunod sa Maradyungan o sa FB Live. May God bless us all and more power to this program. Okay, salamat Brother Ruel no? O niya diya sab si Jelemy Sumali or Sumili. Sumili. May buntag mo daw niya. Thank you so much sa inyong pag-welcome sa ako kadahapong anlawa. Usana sa bautismohanan na pastor. Si Jelemy Sumili. Usana sa bautismohanan. Antong 8 nga akong gibasa kagabi usana siya sa 8 nga bautismohanan. Ang yang message dire, happy Sunday ko yan. Great lang ko sa atong mga kaigsuonan sa Villaba Leyte, especially sa Insinso family nila ni Lola Edad o Lolo Jose o sa Kulyamat family kuya o sa akong mama si Jelly o akong manghod si Janisa. Thanks and happy Sunday to all. God bless your station kuya. Okay, salamat sa mo niya. Ato ning soyag tan-aw diri ang diri sa Pikas. Diya karon nakig-uba nato sila si Kyle May Pagubo
Jan de la Cruz, nya Miriam Pardo, Melinda Ilustrisimo Santillan, diya sa ang pangalan ni Jelly Sumili, Shane Anakaya, itong panahon panisunahan. Sa pagkakaroon, mao pa natong nakita din mo na may laing nito nga, ako sang ibalik ang panahon diha nimo very libe. Okay, dagang salamat, Brother Joel. Ang higala sa pagtubag sa pangitanan ni. Ato ni atrihong pagbasa. Ngayon ako sa nandaan kadiyat. Ay bumbo naman nga medyo na ipakisara niya. Ngayon bintang pastoran sa mga relihiyon na nakatuman. Jud kanin sa napulo kasugo kung sa man kaning pangalan sa relihiyon sa pagkakaroon from andok diri sa Madadehos. So diri sa Seventh Adventist, ang Seventh Adventist nagtudlo sa pagtuman sa napulo kasugo. So ang religion nagtudlo sa pagtuman sa napulo kasugo kaning naas Biblia. Ang Seventh Adventist nini po nagtudlo napulo kasugo pero gipantanggal ang ibang sugo sa napulo kasugo girisdan og ilan ng kaugalingon sugo. Pero kung mangitanong kang kinsa usa relihiyon ang nagtudlo sa napulo kasugo kaning naandot sa Biblia, ang Seventh-day Adventist. Ay kini pangitanong higala kagabi muna natin ipadayan karon. Hindi dinibig PM Brad, ako naglibog kay nag-inom kamo ang gibili nahugaw lang nga manunot og isda. Ni apoy akong kateks-teks isdang kuno siya. Pero nag-inom siya kana daw taning unod og isda dili na kuno na ipakaon sa pagkakaroon kay makasala kunita kung mukaon ana kay ang lawasan daw ang kadtulang nag-vegetarian na katawhan tinuod na Brad o dili. Mani pagutang atong gi-introhon kagabi mga tubag na karon nato ipasabot na gaya higala nining orasas kabuntagon. Mahinaot ni nga masabta nato ang mga tubag sa pangutang na hitungod ni sa vegetarian o dili vegetarian. Okay, ang unang mahatag ang tubagan ni sa Brother John dahil Brother Joel ang katapusan tang tubag higala. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libre, ug salamat pud sa nangutana kay importante sad ni nga mahusgutan ni sa kahanginan kay dunay ubang mga tao mga pipila lang kapudyot ingon ta pipila ra ba ang nabiktima ni ining klasiha sa mga pagtudlo o doktrina nga wa na mahiuyon diha sa Biblia. Ang gitawag og vegetarian diet, vegetarian lifestyle, dili na sayop insakto na. Pero ang sayop diha kanang konsepto ba? Maunay nakasayop kay ang uban anak nila nagtuo, naghuna-una o nagtudlo nga ang mukaon og unod dili maluwas. Tanawa lang ang tunada sa pangutana kay ang maluwas kadturang tao na nag-vegetarian. That is a big lie. Nga naman tungod kay dili na mao gitudlo sa Biblia. Pamatiin ninyo ni ay punto nga ako nga basahon dinhi niya sa Lucas 18:18 ang punto ra akong kuhaon parang ma-enlight ang atong mga huna-huna. Nag-ingod dinhi ug unya nangutana ang usa ka punuan nga nag-ingon maayong magtutudlo unsa bay buhaton ko aron makapanunod ako sa kinabuhing dayon. Ang punto nga akong kuhaon kining giingon maayong magtutudlo. So it means na sa panahon na binhi si Kristo niining kalibutan na nakita og naila ang pagkalahi nga pagkamagtutudlo ni Kristo kaysa mga parasiyog mga iskriba
maong niingon sila maayong magtutudlo. Nganong nasulti nila ni nga si Kristo maayong magtutudlo kay lahi ang iyang pagpanudlo kaysa gitudlo sa ilang mga pangulo, sa mga parasyo ug iskriba. So ano ta sa gitawag og kanibang maayong magtutudlo? Gitudlo ba ni Kristo nga ang mukaon ug unod dili maluwas? Wala. Karon kay wa man itudlo ni Kristo, kinsa may nagtudlo niya na nga wa man di ay naitudlo ni Kristo? Kung naagi day mabasa kamo dinha nga naminaw karon unya kinini ang kuan na kuno kinini ang kuan na kuno ninyo kamo bang naminaw ba tabang kuno mo aron masultian ang mga taong naminaw kung naabay inyong nakita sa Biblia nga si Kristo nagtudlo nga ang mukaon ug unod dili maluwas kay ang maluwas ang vegetarian lang di ko na i-text na diri ba kay aron ato nang mabasa sa kahanginan. So pero balik ta sa gitawag nga si Kristo maayong magtutudlo. Kanus ama na mahitabo nga gitudlo ni Kristo kay maayo man si Kristo magtutudlo. Kanus ama na mahitabo nga gitudlo ni Kristo nga ang maluwas ang mga vegetarian lang. Balik ko nako nga kami dili misupak sa vegetarian diet. Dili misupak sa vegetarian lifestyle. Saludo ang among duha ka kamot, pero kanang konsepto ba o pagkondinar sa tao nga di maluwas o mukaon o unod bisag gitugot sa Ginoo mao na di na mo na malamoy, di na mo na matulon. Unya si Kristo namulong po siya dinhi sa Juan 10:27 naging siya ang akong mga karniro nagpatalinghog sa akong tingog ug ako nakaila kanila ug sila nagasunod kanako. Timan niya nga ang mga iya ni Kristo nakaila niya ug nagsunod diha niya. Karon kay si Kristo man diay ang atong sundon. Mahitabo ba nga sa kinabuhi ni Kristo nga tawhanon nakakaon siya og unod? Yes, mahitabo na nga nakakaon siya og unod. Kung si Kristo nga atong pagsulundan nikaon og unod, unya kinurong uban di naman mukaon unod kay di maluwas kinsa nagisunod dinyo na. Pamati iragod ninyo niyo ang isgutan din sa Lucas Kapitulo 24 versikulo 40 hangtod sa 43. Akong basahon. Ug sa nakasulti na siya niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tingil. Ngano man ang gipakita man ni Kristo to prove nga siya gyud nabanhaw gikan sa mga patay. Labas pa kay ikatulog pang adlaw ang iyang pagpakita sa iyang kamot aron makita niya nila ang uwat nga linansangan ang samad kay tulo pa man ka adlaw. Ang kamot iyang gipakita ug ang kaniyang mga tiin aron gud maprubahan na siya gud. Una nag-ingon sa 41 ug samtang sa ilang kalipay sila wala pa mutuon niini ug mga hibulong siya miingon kanila di na ba kamoy makaon dinhi? Timan-i nga ang pangutana ni Kristo ngadto sa iyang mga sumusunod sa iyang mga tununan di na ba mo'y makaon dinhi? Karon kung atong tan-aw dinhi og siya ilang gihatagan og isda nga sinugba sa wa pa mamatay si Kristo kay nabanhaw naman kung sala o sayop ang pagkaon og unod nganong nagpabilin man ang mga tinunan nga nagkaon og unod sa dihang nabanhaw si Kristo nangutana sa duna ba mo'y makaon dinhi ug unya gihatag nila kang Kristo ang sinugba nga isda. Kung imo basahon ang English translation, boiled fish. Wa magsulti ng sinugbang patatas o sayote, kalbasa, sinugbang isda. Sabi pa, unod yun. Karon niya. Kung dili man di ay maluwas ang nagkaon o gunod kay ang luwason ang mga vegetarian lang. Ba't bang ipasabot nga ang mga apostoles ang mga tinunan
ang sumusunod ni Kristo dili sila gustong mga luwas kay nagpabilin na silang nagkaon og unom. Nga naman, ang pangutana ni Kristo, naaba mo'y makaon dili. Una, gitagaan nila sa Kristo sinugbang isda na kini siya konsumsyoni para nila, dili na para kang Kristo. Para sa ila, kay nga naman, surpresa na itong magpakita sa Kristo nila. Pero kay pagkaon ang gipangita ni Kristo, gitahatag nila kang Kristo ang para unta sa ila. Buti pasabot na bahala ug magutom sila basta nga matagaan nila ang magtutudlo, ang may magtutudlo. Nag-ingod din nila, tagaan sunod na isda. Karoon ng ingod, bas Kristo pagapag, oy, hunong na mo, pag vegetarian mo, kaya di mo maluwas, anak, kung magpabilin mo kaon. Ha? Ayaw na mo na, di balibaran ba ni Kristo? Ay, ipadahan na itong basa. O kini gidawat na Jesus. O tanawa, ang sinugbang isda, gidawat ni Jesus na gihatag. Will atong sundan, pagbasa, sa duhang gidawat ni Kristo, iya ba ning gilabay sa ay namo ani, kaya di ni maayo, gato ko na basahan di, o kini gidawat ni Jesus, o iyang gikaon sa ilang atubangan. Tanawa ha? Ang gikaon, sinugbang isda. Karon, kay si Kristo pagsulundan man og mga sumusunod man to ni Kristo ang naghatag og sinugbang isda, hulagwaya ninyo kung insakto ba nga ang maluwas ang vegetarian ra. Meaning nga ang mga apostoles, ang mga tinunan sumusunod wa to nag-vegetarian, sinugbang isda gud ang ilahang gidala para unta to nila panahon sa ilang oras sa tingkaon. Pero gihatag nila kang Kristo ug unya gikaon gid ni Kristo diha sa ilang atubangan, gisaksihan nila maong kining mga butanga among gipanaksi dinhi sa kanginan ngadto sa uban nga mga pulianan. Unya karon, ha, kung ato ning basahon dinhi, ato ning sabto dinhi, buot bang ipasabot na ang tag-iya sa kaluwasan o mangluluwas di na hinuon maluwas kaning kaon man og unod. Mauning namulong si Kristo, Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Si Kristo nagingon, ang akong mga karniro, sila nakaila kanako o nagasunod kanako. Kining maayong magtutudlo, gipakita niya ang pagkaon og unod. Apan lagi, kung dunay mag-vegetarian, dili ni magkundinar ana sa ludo ni 100%. Ako, sinis Brother Libe, gawas ani ni Pastor Tirana kay di paman midugay nga nagkabubarkada. Kinis Brother Libe, mao ni akong long partner sa ministry, ha, sa buhat. Nasayod mo siya og unsa ko sa una, ha, istrikto ko nga vegetarian. Pero wa ni siya makadungog ni makabati nga ning ingong kung mukaw kuno di maluwas. 5 katuig ko nga nag-vegetarian, pero sa naasay na kog mga isla, nakita nako na dili na pud insakto na prinsipyo kay nagkinahanglan man ka og proper application kung mag-vegetarian diet. Isla na. Ha? Karon, gikaon kini ni Kristo diha sa ilang atubangan. Unya ang mga iyan nagsunod man niya. Karon kay si Kristo maayo mang magtutudlo. Nagtudlo ba siya? Yes, nagtudlo. Namukaon og unod kaya man niya itago ni kaon sa atubangan. Pamatii pa ninyo ang gisgutan kuno aber sa Mateo Kapitulo 15, versikulo 32 ngadto 37. Ako masaw na? Mateo 15, 32 ngadto sa 37 kung unsa dinhi ang gisgutan ninyo. Ako masaw. Unya gitawag ni Jesus ang iyang mga tinunan, mga sumusunod. Ngadto kaniya og kanila miingon siya, maluoy ako sa katawhan. Kay tununa kaadlaw karon na sila nagauban kanako, ha, kalong ni dinhi. Kung imong tan-aw, bilib ka sa pagtuo ni ining mga tawhanaa, kay gibiyaan nila ang ilang mga pulianan, gibiyaan nila ang ilang mga hanap buhay, kay sila misunod kang Kristo. Just imagine ka 3 days na ug unsa ang pagkaparalisar sa ilang income, sa ilang panginabuhi. 3 days na sila na nag-uban sa kang Ginoong Hesus. Ha? Mo ning gisgutan nini
tulo na kaadlaw na sila nagauban kanako ug wala sila'y makaon. Ug dili ako buot nga manguli sila nga walay mga kaon kay tingali unyag panguyapan sila sa dalan. So makita ninyo kung unsa ang kahangawa ni Kristo ngadto sa mga tao. Pagkaon ang pinag-usapan dinhi, pagkaon ang isyu, man unsa man dinhi sunod nga nag-ingo dinhi, ug ang mga tinun-an moingon kaniya. Asa man kita magkurang tinapay dinhi sa mga awao nga igong ibusog niining dakong panon sa katawhan. Maghisgot gani ka the great multitude, dakong panon sa katawhan. Asa mo pag ibusog? Nakita sa mga apostolis nga lisod sa ilang sitwasyon ang pagpakaon at ang dakong panon sa katawhan. Yan, nag-ios 34. Ug si Jesus miingon kanila, pila ba kabuok ang inyong tinapay? Ato pa sa ato ni ron pan. Pila kabuok ang inyong tinapay? Tinapay lang ang ipangutanan ni Jesus. Naging ganini. Naingon din niya, sila mitubag, ito o may pila kadagmayng isda. Isda na po ang gihisgutan. Naging siya, ang inyong tinapay, ito katinapay o may pipila kadagmayng mga isda. Kung ato dinita nga kananaan nga basahon, nagingon, ug iyang gisugo ang panon sa katawhan sa pagpanglingkod sa yuta. Awa man sila lingkuranan kay awa-aw man to nang lingkod sa yuta ang dakong panon sa katawhan. O nga ningon, ug iyang gikuha ang 7 katinapay ug ang mga isda. Dapat tinapay lang. Kay sala magpagkaon o gano'n, wa at lang isda, pero gikuha niya ang tinapay o ang isda. Yan ang nilin ug sa nakapasalamat na siya, kini iyang gipikas-pikas o gihatag ngadto sa mga tinunan ug ang mga tinunan mao'y nanghatag niini ngadto sa mga panon sa katawhan. Unsay gihatag? Pagkaon. Unsa tong klasiyas pagkaon? Tinapay ug isda. Karon kay si Kristo maayo mang magtutudlo, nagtudlo di ay si Kristo pagpakaon ug unod. Ang pangutana karon, pareha ba kang gitudlo ni Kristo? Unya hukman nimo ang nagkaunod imaluwas kay ang maluwas vegetarian lang. Ang mapul si tiyon naging judge na keep na judge. Bukon ka sa nagkaunod imaluwas kay ang maluwas ang mga vegetarian ha? Unya naging din niya atong basahon din ni nga inyo din niya gihatag niya ang mga sa mga pinunan ag nanghatag ng ngadtos panon sa katawhan ug nangaon silang tanan ug mga busog ug ilang gihipos ang nahabilin nga mga tipik sa 7 ka alat ug ang nangaon 4,000 ka mga lalaki gawas sa mga babae ug mga bata. So kung imong tan-aw dinhi na 4,000 ka mga lalaki way labot sa mga babae ug mga bata. Kung atong hulagwayon sa ato karon sitwasyon kapanahon nato bisag anak kas eskwelahan og asa di ba tan-awa kung unsa gidaghanon outnumbered ang lalaki daghan gyud ang babae lalo na nga mas daghan ang mga bata kay na usa ka pamilya mo anak og pila ka anak. Way labot ang mga babae ug ang mga babae ug ang mga bata 4,000 huna unya nag-ingon sa 39 ug sa nakapauli na napapauli na niya ang mga panon sa katawhan siya misakay sa sakayan ug miadto sa kayutaan sa Magadan. Kung ato gid ni dinhununtan ba pag-ayo questionable ang pagpanudlo ni Kristo kung sala ang pagkaon ug unod. O dili maluwas man gani ang nagkaunod kadtong 4,000 ka mga lalaki ug unya ang mga babae ug mga bata ay di to maluwas. Unya si Kristo pod ni kaon mo sa unod questionable pud gihapon. Busa nagpasidaan si Kristo magbantay mo nga walay magapasalaag kaninyo. Bundang pa atong basahon din sumala sa
Juan 21 kapitulo 5 bersikulo ngadtos 23, Juan 5 ngadtos 13. Unsay giingon dinhi Juan 21 niya 5 ngadtos 13. Nagingon og si Jesus moingon kanila, mga anak, nakakuha ba kamog ikasula? Ang gipangutana ni Kristo kadtong mga tulunan nga mga pusoy na disappoint sila kay buong gabi namukot ay makuha ni Kristo, mga anak, nakakuha ba kamog ikasula? Ngunit nag-mention na si Kristo mga anak kay sa tagna gon sumala sa Isaiah 9:6 si Kristo pagatawgon, Diyos na makagagahon, amahan nga walay katapusan. Mao nag-ingon siya, mga anak, nakakuha ba kamog ikasula? Sila mitubag kaniya, wala. Panaya, timan nga nakakuha ba sa imong ikasula? Ino siya, wala. Muna pangutana ni Kristo. Sa 4 nag-ingon gani, og sa nagkabuntag na si Jesus dito nagtindog sa baybayin. Apan ang mga tinunan wala makaila nga kanto mao si Jesus. Inya nangin siya, mga anak, kita ba makakuha magkasula? Ingos mga tinunan wala. Pero pa sila makaila kang Jesus? Ingon si Jesus, siyang ingon kanila, itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug aduna kamoy makuha. Tanawa, balansihan ninyo pag-ayo nga namukot ni sila, ipataktak ni Kristo. Unya isa doon na may makuha. Well, atong sundan ang istorya. Kaya na may makuha, atong sundan ang istorya nga ang nakuha, mga patatas ba, kamatis o sibuyas o kananaan repolyo o pitsay, sayote niya. Sa ilang gitaktak kini o karon wala na sila makadaog sa pagbutad ni ini, tungod sa kadaghan utanon mo sa isda o tanawa lang ka. Kung supat manggod ang pagkaon na unod, dapat bisag gitaktak to ang pukot, pagsalpa unta sa pukot, ang matuwi dito mga sayote, patatas, carrots, repolyo, bot ipasabot na unta nga gituloan ni Kristo ang iyang mga tinunan nga mag-vegetarian na isda maghapon. Di ba? Unya, nagingon din unya ang tinunan nga nahigugman ni Jesus niingon kang Pedro. Ang Ginoo kana, o sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo day kadto, nisulob siya sa iyang silina, kay naghukas raman siya o nilukso ngadto sa tubig. Apan ang ubang mga tinunan nangabot sakay sa bote na nagbutad sa pukot na napuno sa isda, kay dili man sila halayo sa mamala mga siyam ka metros lamang. Tanawa, napundok na ang mga tinunan. Ug sa kawas na sila, nakita nila dito ang usa ka tinapok nga binagang uling. Manawa na, nagisgot pa pag uling. Karon gani, makita ginato nga sa balay gani. Tungod magidlagi kay medyo piki man ang pagkinabuhi, huna magitag budget man sa ginhawa. Wala palit kong mga kasakong uling. Nangibili nga dito usa katapok sa binagang uling. Ug sa ibabaw niini day isda nga sinugba og tinapay. Ang eksena dinhi unod. Nya karon dinhi si Jesus mingon kanila, pagdala ka mo diri ni anang isda nga inyong nakuha. Ano man siya na pagdala mo diri? Wa man mo inyo si Kristo ipanglabay na inyo sa dagat. Kay vegetarian mo. Pagdala mo diri ni anang isda ang inyong nakuha. Busa si Simon Pedro misakay sa bote ug ngadto sa baybayon, iyang gibutad ang pukot nga napuno sa dagkong mga isda nga usa ka gatos og kaliman og tulo ka buok. Usa ka gatos og kaliman og tulo. Sa ato pa 153 ka buok isda nga dagko. Wali bisan pa sa kadaghan ni ang pukot wala magisi. Nagpadayon ang iksina, padayon ang pagbasa nimon. O Jesus niingon kanila, dali pamahaw na kamo. Tanawa, giagda ni Kristo, dali pamahaw na kamo. O walay nangako
nga mga tinun-an nga nagpangutan na kinsa ka sanglit ila man na ila nga siya mao ang Ginoo. Si Jesus miadto ug iyang gikuha ang tinapay ug gihatag kini kanila ug mikaon maingon man ang isda. Dihay gihatag ni Kristo tinapay isda. Kung supak pag-Diyos, kabubuton sila pagkaugunon, ang isda, di labay na lang niya. Ayaw na magkaon, kay di maayo. Kanina lang tinapay. Pero tinapay o isda, ang gihatag ni Kristo, di pakaon sa mga pinunan. Karon kun ang maluwas, mga vegetarian lang, kadtong mga 12 ka mga disipulo ni Kristo, way mga luwas adto kay wa kay makita nga sila nag-vegetarian, ang inyong makita nagkaon sila og unon. Karon kining punto nga mga bahina, tanan bang mga klase sa isda ang ipakaon pod sigon sa gisulti sa Biblia? Pamatian ko ninyo dinhi ang Deuteronomio kapitulo 14 versikulo 10, kung tanan ba nga klase sa isda ipakaon pod. Nag-ingon dinhi 14:10 sa Deuteronomio. Og ang bisan unsa nga walay kapay ug humbis dili kamo magakaon, mahugaw kini alang kaninyo. Diha sa isda ang gibawal diha pagpakaon ang bisan unsa nga walay kapay ug humbis. Mao nay dili pagkaon. It means nga dili ay ang tanang isda dis kadagatan ipakaon, kundi ang dili ipakaon ang bisan unsa nga walay kapay ug walay humbis. Ug kini gitawag ni og dietary law, balaod sa pagkaon. Kung ang walay kapay ug walay humbis dili ipakaon, unsa ra man di ay ang ipakaon? Pamatian ninyo ang 9. Sa tanan nga naa sa tubig kini pagakanon ninyo, ang tanan nga adunay kapay ug humbis pagakanon ninyo, maunay gitugot. So imong masabot nga kadtong mga isda nga nakuha sa pukot o ang isdang gipakaon ni Kristo may mga humbis to, kaya naman gitugot man nga mukaon kag unod kanang unsa man dunay mga kapay o dunay humbis. Tungod ni ana pamalandungan ninyo pag-ayo, pinuktukin ninyo pag-ayo karon kay isda maning atong gihisgutan sa mga mananap gitugot daw niya Deuteronomio 14:4 ngadto 6, kini mao ang mga mananap nga pagakaon ninyo: ang baka, ang karniro ug ang kanding, ang sirbog, kurso ug ang lagsaw ug uso unicornio ug ang baka nga ihalas ug ang kanding na ihalas ug ang tagsa-tagsa ka mananap nga nabahin ang kukog nagbaton sa kukog nga pika sa duwa ug nagapangusap sa kinaon sa taniwala sa mga mananap, kana pagakaon ninyo. So sa mananap na apoy ipakaon na ay dili. Unsa man tong dili ipakaon, gisgo dinhi 8, ug ang baboy kay pikas ang kuko apan wala magausap sa kinaon, mahugaw kini alang kanimo. Sa unod nila nini dili kamo magkaon, dili usab kamo maghikap sa ilang mga lawas nga patay. Mao ning gisgutan. Karon ang maluwas lang ba ang vegetarian? Kinsa man gutong gisgutan dinhi sa Biblia dili maluwas? Ato kunong basahon ni ang Isaias 66, 16 ug 17 kung unsay gisulti dinhi nagingon. Kay pinaagi sa kalayo suba mo pangtan sa hukom. Kinsay mo hukom? Ang Dios. Nganong hukom mo sa mukha kuno di maluwas? Nganong ila mang iingon nga ang maluwas ang vegetarian ra? Kay pinaagi sa kalayo suba mo pangtan sa hukom. Og pinagi siyang espada ibabaw sa tanang unod ug ang mga pinatay niyo ba daghan. Kinsa maning hukman sa kalayo? Kinsa maning mahimong mga matay una kay mga matay magid sa ikaduha na pong kamatayon sa paghukom na. Nagingon dinhi kadtong nagbalaan sa ilang kaugalingon ug nagputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adtos mga tanaman sa luyos o sa kaliwala, nagkaon og unod sa baboy. Pasensya mo daw, wa may manghilabot og mga mo, amo ra nang gipasabot. Nagkaon og unod sa baboy ug ang dulong tanan, unsang tong dulong kadtong walay kapay ug walay humbis. Dingo dinhi, ug ang ilagda silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan, nag-ingon si Jehova. Kinsa nag-ingon?
ang Diyos gipirmahan pa na. Ang Diyos mo nangingon, kinsanin dili maluwas ni hukman sa kalayo ang tanang nagkaon sa baboy ug uban pang mga dulong-tanan. Meaning, ang nagkaon sa wa itugot sa Dios nga kaonon maoy dili maluwas. Pero kanang nagkaon sa gitugot, luwas na, gitugot gud na. Bisan pa ang nagdas kaluwasan si Kristo, nagkaon gani og unon. Karon buntaga mga kaigsunan kog mga higalaan. Mamalandunga o kuna-unaan ninyo ang kamatuoran nga inyong nadungog o nabati karon. Giingon ra ba sumala sa Santiago 1:21 o 22. Busa lugoren ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Tanawa, dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. So dawatan nga mahinangpon karon ang pulong sa Dios nga imong nadungog nabati kay matud pa, arang makaluwas sa imong kalag. Unya nag-ingon sa 22, nga nag-ingon din hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini. Naay mga tao nga igo lang maminaw pero way tuyo sa pagsunod o pagtuman sa pulong sa Ginoo. Ingon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini. Ngani ang gisgutan sa pinadayag 1:3 nagingon, bulahan ang tao nga nangadtos kapulungan magabasa sa mga pulong sa propesya ug bulahan ang nagpatalinghog ug magatuman sa mga sulat nini kay ang panahon haduol na. Unsay gisulti din, bulahan ang naminaw nagpatalinghog o ang nagtuman sa nahisulat. Nahisulat din is Biblia ang ipakaon o dili ipakaon, nag-ingon dawatan niyo sa gaghop ang tinanom na pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Higala, salamat. Wala ka maalkansi, wala ka malugi sa paggamit sa inyong panahon karon samtang nagapaminaw ka nini nga programa kay ang imong nadungog o nabati mga pulong sa Dios, mga pulong nga naghatag nimo og paglaom alang sa kaluwasan. Mabuhay ka, higala. Badali ba? Okay, Brother Joel. Okay, salamat no. Ni ato sa padayon nagbasa diri atong mga viewers di karon Jilimi Sumili. Kuya sa Leviticus chapter 11 kuya naghisgot man ang Ginoo makakaon ta sa mga mananap nga iyang hinuluan or hinlo. Ang tubag sa iyang pangutana kuya mabasa ra dun sa Leviticus, maluwas ang tao kung siya mutuman sa kasuguan sa Dios mahitungod sa pagkaon sa mga mananap. Wala man naghisgot nga vegetarian ang maluwas, wala muna na sa Bible. Okay, salamat Nay sa imong contribution. Kana munay among gihulat o gipaabot nga manginlabot mo. Salamat sa imong contribution. So nice. Doon na pa'y sumpay sa Leviticus ang Ginoo pa jud mismo ang nag-ingon. Diya po rin amigo Virgin si Brother Carlos Estrella Sr. Diya say message. Question bro, Libby o bro John, ang kahayag ba nga gihatag sa Dios sa Seventh-day Adventist Church mao ba ang Levitico 11 o lahi? Hibaw pastor, pulong mo sa Dios. O ang pulong sa Dios, Salmo 119:105 nagingon, ang imong pulong mao'y kahayag og lamparahan sa akong mga gihanan. Kung imong ibutan na kahayag bali ang among hisgutan, kahayag. Akong balikon pastor, dili ni supak sa vegetarian. Ang among nasupakan kanang giingon nga vegetarian ay maluwas, ang mukaog unod di maluwas. So kung nagpinabuhi ng vegetarian, saludo ni balikon ko ang imong pangutana kanang sa Levitico 11 kahayag bana nga gihatag ngadto sa mga SDA, bisan pa ug dili SDA nasakop diri kay pulong sa mga para sa tanan kahayag kay ang pulong sa Dios kahayag na. Kahayag na. Sabihan gidawat nimo ang pulong sa Dios sa Isaiah 61, tindog sidlak kay ang kahayag niuba miabot sa ibabaw nimo. Sabihan gidawat nimo ang pulong sa Dios naabtan kas kahayag tindog sidlak. Kining among gisgutan pulong ni sa Dios. O kung sayop man si Kristo na nagpakaon sa mga tao og isda, inyo ra na wa milabot niya. O kung sa inyong teaching padayon na
kay nasayod mo ang kanuna ninyong gipahit, ang kanuna ninyong girembo, ang SDA. Gula o bulag naman sa SDA. Muranos dahil larag. Diya sa dakong kahoy na ang dahil larag naaramang hugpon sa tulog. Munang kamo, bisag bulag na mo, nagpatulog-tulog raghapon mo sa mga SDA. Wa ni manghilabot sa inyo ang amo karon diri pagpasabot. Kining among gibasa, kahayag hapon ni kay ang pulong sa Dios kahayag. Okay na niya. Napag-isumpay version yung kuwanda sulayi o reconcile ang statement sa God's messenger nga si Ellen White. From the light of God has given me. The prevalence of cancer and tumors is largely due to the gross living on dead flesh. Extracts from unpublished testimonies in regard to flesh foods 7, 1896 or Council on Diet 388 paragraph 1. Cancers, ako sa version ha, cancers, tumors, and all inflammatory disease are largely caused by meat eating. Council on Diet and Foods Gapon or Council or Diet or CD on sa niyang sabutan 388 paragraph 2. Cancer, tuberculosis, tumors. Ayaram hindi balik-balik na nga. The meat diet is the serious question. Shall human being live on flesh of dead animals? The answer, from the light that God has given, no decidedly no number CD 388 na nasa tuldok gi butang niya ang sa may imuhang ika-komento ani version. May tungod niya na, Pastor, balik-balik ka kuno kung naghisgot ba diha, mukhaog di maluwas, na ay mga sakit diha nga gihisgotan. Munang nagtambag si Mrs. White na ang dili pagkaog unod nga naman aron malikayan ng mga sakit. Pero sa imong gipanghisgotan, balik-balika kuno kung naabay gihisgot diha si Mrs. White nga ang mukaog unod di ka maluwas. Kay kanang imong gibasa, gipadayag na ni Mrs. White, kanang maghihisgotang sakit, tuberculosis, diin man na makuha. Diha na sa karne. Mabitang mo ingon ni, nga kung dunay nag-vegetarian, saludo ni, dili ni supak ana. Pero nagtuo ka ba nga bisan og utanon ron vegetarian safety? Sa unang panahon, sa panahon ni Mrs. White, sigurado. Pero karong panahon na ang mga utanon nagdako, pinaagi sa arte sa agrikultura, gi-spray, mga bisan paghumay, ang mga utanon ron kung walay spray, mga poisonous na, hindi pang spray. Kanya, nagtuo kang safety na, dili gihapon tungod sa atong kapanahonan ron. Balikon ko, why gisultis Mrs. White nga nagkaog unod di maluwas kay bisan pas Mrs. White nagkaog unod apil pod pagkadili maluwas. Niya atong makani kunong ato kuno ning basahon din sumala sa gisgutan din sa kini sa page 796 ngini flesh food not to be condemned when adequate non-flesh diet is not available. Naman gisgutan ha. Mo ingon ni Mrs. White sunod kung ato din hinga tan-aw din ang pasabot ni sa kuan pa ni Mrs. White sumala sa gisgutan din sa Council on Diet and Foods sa 330 kamo ni could we know that animals were in perfect health, I would recommend that people eat fish meat sooner than to large quantities of milk and sugar. Parawa, mga punto ni, kung unsay inyong lifestyle, padayunan na, kay saludong bidiha, dili na sayop, ang konsepto ra ninyo, nga mukaog unod di maluwas, nga naman, wa na itudlo sa Biblia, bitagain ni, o kuan diri sa Biblia, mukaog unod di maluwas, kanang gitugot sa Ginoo, kay ang resulta sa Biblia di maluwas, hukman sa kalayo, o nagkaon mas gidili sa Ginoo, bitagain ni tekstos Biblia, pastor ka man, ning retire ka na magpastor, pagka-pastor, tagain mig tekstos Biblia ang nagkaog unod nga gitugot sa Ginoo di maluwas kaya nga among gibasa diri ka namang nagkaos unod nga wa itugot sa Ginoo muna di maluwas kay iyang hukman pinagis kalayo akong balikan niya could we know that animals when in perfect health I would recommend nasabtan nimo ni I would recommend that people eat flesh meat wa magingon I would recommend that people eat vegetarian vegetables. Wa. So nagtubag ra mami diri brad. Ayaw
nalag apil-apil sa amo diring programa kay hangtod kanusa sa imong ikamatay kining among gipangisgutan imo gining dumilian og nasayod ni og unsay mong panglawgaw sa mga Adventista ug asa muna nga harap-harapan na lang ni kay umot huna-huna o naghatag kag taas nga panahon diri sa programa imong programa sa una ang mensahe sa reformasyon bitunglo imi diri kinsa na reformas kanginan sa imong nga mensahe unya aroy mo sa mga Adventista magsige mo og kananaan nga panghilabot ayon na salamat sa imong participation rong buntaga pero nasayod ni na distraction ra ang imong tumong imbis nga mo kuang kasta mo tabang kang pagpasabot aw ang imong noon paggumot. Okay nun, so wadto ta sunahan sa pagbasa sa mga atong viewers diri. Diya po'y contribution si Brother Will Tumakas sa Iloilo City. Ayang message dili tinuod nga vegetarian ray malawas. Tungod kay ang pin or sinulat, pin of inspiration, nagpadasig ang Ginoo that God's people should value their health. Kung health ang hisgutan, dili kini vegetarianism lang. Bisan vegetarian pa ka, pero dili balanse, dili Japon maayo. Ang vegetarianism is only a part of health reform kay tinuod nga giya sa maayong panglawas. Ang acronym sa New Start, according to Sister White, nagisgot ni kang Sister White ha, the health reform I was shown is a part of the three angels message and is just as closely connected of their diet. We should ever keep this end in view of endeavor to work steadily toward it counsels on health page 450. So day maghisgot na nga kanana ang mga vegetarian ray maluwas. So naghisgot mo Mrs. White nga kuan day kanana ang kinahanglan nga o gusto tag maayos tong panglawas nagyapon sa pag-amping. Well, ato ning kuno pa sa kining ito ang health reform. Basi ba maghunahuna sila nga health reform para sa vegetarian kung di at taon gunod. Ang balaod sa Ginoo, tinandi ha, ang balaod sa Ginoo may ipakaon o dili ipakaon, may mahugaw o mahidlo. Sawa pa ka nangalagad sa Ginoo, wa pa ka nangalagad sa Ginoo, kanang gitugot o ang wa itugot imo nang gikaon. Pero sa dunya nga nangalagad ka sa Ginoo, kantong mahugaw nga gisgutan, wa na nimo kauna, dili ba do na part sa health reform? Part gapon. Sawa ka pa nangalagad sa Ginoo, nanigarilyo ka, naghubog-hubog ka, sa bihang nangalagad ka sa Ginoo, imo na nang bibiyaan, dili ba na part sa health reform? Ayaw mo pagunahuna ha? Nga health reform maurag na nga mag-vegetarian mo kay isipiat mo din na. Salamat sa inyong contribution Brother Roel Tumakas. Sabihin ka na sa Bungaw ara ka gapon sa Iloilo. Salamat Brother Roel. So salamat kayo niya maklaro gid nato nahisgot na naghisgotan nato ganingan niya di na lang nakudugangan aritas unahan. Dasab si Brother Gerardo Lubitania sa Australia. Yung message, salamat Bird sa good explanation, very plain explanation, no? Nindot kayo. Niya diya sab si Jesnel Shane Gaviola, mayong buntag sa tanan, God bless. Diya sab si Josephine Pahid Sarsaliho, mayong buntag sa tanan, watching here in Libaon. Diya sab si Brother Ralph Lutchabes, ang gigamit nga card, Jesnel Shane Gaviola, Ralph Pastor, watching here in Danao. Okay, salamat sa Brother Ralph mo sa inyong pagsunod sa tong program ron diha sa Danao. O niya diha sa message si Brother Vic Lipaw-Paw ato ning tan-awon be. Bro Led, nga paagi diha nga atong mapaayo ang atong sa manay. Pero niya na sa system sila madaot. Na paagi diha maayo ang atong mapaayo ang atong koneksyon sa ato radio ministry program nga bati sa katinaw alang sa tanan. Tigpaminaw kay karatod kayo, thanks and God bless. Ang ano masuk nila sa imo nga kuan na Brother Big kay tinaw man ang mga tinaw man ni ay monitor samtang nagsulti ni diri gawas nga ni ay isa ka headphone ang gigamit ni apoy monitor di may radyo radyo gipatingog sa unya ug nagsulti sa diri na bantayan na kay na may headphone nga gibutang sa dingdang sumabantayan gyud
Unya og sa radyo pod naa pod gihapon monitor. Tingali ba og sa inyo din nga area kay labinag na unsa ka na duol-duol mo sa kanabang transformer pastor Karas nga maka-epekto sa na gihapon. Makuha ang power ug ang magka-duol unya labinag ang radyo na ilain po nila din nga mga gadget na mas taas-taas og power, natural na maka-epekto na sa performance medyo action siyok o sa darat. Okay nga, ato sa nakita din sa screen sa gihapon diha sila sa Junior ni Baklavis nakigauban nato diha sa Bugol. Diha sa si Alvin sang taon. Unya didto gud sa iyang presensya present gid ang gitawag og isda mga higala. Unya gidawat ni Ginoong Hesus og gikaon sa ilang atubangan. So di gid ta makaingon nga kanana ang gipili ra ni Ginoong Hesus sa pagkaon kay gidawat man og gikaon man datog ingon nga gidawat og gikaon niya ang usang isda gibilin ra. Gingon man dito nga og gidawat og gikaon niya sa ilang atubangan. Ya gyud silang presensya. Unya kun nato sang tan-awon ang writings ni Mrs. White kini magod ang mga isdaan gamiton magod ani permi kaning mga writings ni Mrs. White. Unya kun natong itande pareha sa gi-sent ni Brother Carlos Estrella Senior ganina din nato iyang ipatande kuno sa gitawag og light nga nadawat ni Mrs. White. So kun atong tan-awon ang mga writings ni Mrs. White mga higala gitawag na siya glisser light. Unya atong i-compare sa Bible gitawag ang Bible og greater light. Manong gitawag mag greater light ang Bible kay mao man ning mga pulong nga gisulat sa mga tao sa Dios nga minanduas bilang espiritu. Unya ang mga tao nga nagsulat nini sobra 40 ka mga tao ang nagsulat. So mao gitawag og greater light. Unya si Mrs. White usa ra man siya so gitawag sa lesser light. So ang pangutana karon ang sinulat ni Mrs. White ni contradict ba sa Bible? Ang tubag mga galaw gyud mo contradict. Gani si Mrs. White ni suporta sa Bible. Pero ningon pagis Mrs. White nga kung doon na gani mo kalibog pinagis kong mga sinulat sa pagtuon ninyo sa Biblia ipadapli ninyo ang akong sinulat o pasagdi ninyo nga ang Biblia mo'y muhatag katinawan. Ato kunong swayan sa pagbasa dinhi kung doon na bagyod no? Ato kunong swayag basa dinhi sa Treasure Chest Testimonies Treasure Chest page 663 nya dinhi sad sa paingon sa 600 Testimonies volume 5 page 663 to 666 nya 675 to 677 nya diri po sa Treasure Chest gihapon page 84 do na sab gihapon mga gisulti ni Mrs. White nga susama sa gihapon didto. Ato kunong tanawon nagingon din niyo the word of God is sufficient to enlighten the most beclouded mind and may be understood by those who have any desire to understand it. Matod pa din nga ang pulong sa Dios igo na nga makapatinaw sa atong mga nalubog or na ngitngitan nga mga hunahuna aron atong masabtan kung unsay bot ipasabot nini. Nga sa inahan nagingon, the Bible is explicit in indicating its own place as the standard of truth. Ug mingon kitag standard, wa na gilain nga mulabaw ni kay mao gini standard and the basic guide of life. No other message or writings can ever take the place the word of God. Matod pa din wa nay lain pa nga mga mensahe o kun mga sinulat nga mulabaw pa nini or makahulit nini sa pulong sa Dios. It is the standard by which all who claim to have truth are to be tested. Nya kato nang mabasa dinhi sa page 143 og sa Great Controversy page 7. Nya kaning page 143 sa Treasure Chest ni siya mga higala o mga exon. So ang standard mga higala ang Bible. Unya ang mga writings ni Mrs. White gitawag sa lesser light. Unya matod pa din ang standard ra gud sa pagpasabot sa pulong sa Ginoo mara gid ang Biblia o balang kasulatan. So di na ta mga tuglain matod pa ni Mrs. White. Ngan siya dinhi nga way lain nga writings nga makahulit nini. Subot pasabot kung magtuon ta sa balang kasulatan gusto ta nga manghatag katinawan di ta mudagan ngadto sa laing mga kinini ang mga sinulat. Pero ang mga sinulat ni Mrs. White mga higala pwede ra to gamiton, pwede ra po dili nga to gamiton kung magtuntas pulong sa Ginoo. Kaya ang mga sinulat ni Mrs. White mga kaigsonan mga advices na siya, wala na siya mo contradict. Mao na naka-diferensya sa uban kay gamiton man sa pangkontra no. So di na kay nakutason mga higala ato sang basahan tong mga viewers dire. Maayong buntag diha ninyo mga brothers.
Og sa listeners, God bless us all. From Jimmy Reyes sa Lambusan, mayong buntag diha, Pastor. Akong ihatag ang buong panahon kang Brother Libby. Okay, daghang salamat sa pangutana nga gipadangat dinhi sa atong tulumanon. Ang pangutana higala nangutana siya bahin sa vegetarian kay matud pa niya din siya ang pangutana naglibog siya tungod kay nag-ingon ko nini ang gidili ako ng basahan ng otro good PM God ako naglibog kay nag-ingon ka mo ang gidili mahugaw lang mananap og isda ni apoy akong ka-text isdang kuno siya pero nag-ingon siya kana daw tanong unod og isda dili na kuno na ipakaon sa pagkakaron kay makasala kuno ta kung mukaon ana kay ang luwason daw ang kadtulang nag-vegetarian na katawhan tinuod na Brad. So para na mo diri dili gyud tinuod kay wa tay mabasa sa Biblia higala nga dili luwason ang wala nag-vegetarian. Wala tay mabasa ana mga higala. Kay kung ato ning uyunin kanang iyang unahanga nga di maluwas na problema po kinsay mahimong manuluwas nito kay si Ginosos sa gipanbasa na ganihang mga verses Biblia mikaon siya isda nga sinugba kay gipangutana sa tinunan gipangutana ni Ginosos mga tinunan doon na baka mo'y makaon dinhi ang gitunol sa mga tinunan sinugbang isda o niya nag-ingon ang Biblia sa Lucas 24 41 hangtod 43 o gidawat ni Ginosos o kini gikaon diha sa ilang taliwala. Sa ato pa nagkakita ang matununan klaro gini nga gidawat o gikaon niya diha sa ilang taliwala. Okay karon atong tanawon mga higala ang pamahayag dinhi sa SOP no atong tanawon dinhi sumala sa mga mabasa rin sa Selected Messages, Book 3, page 49. Nag-ingon si Ellen White, I recommend to you, dear reader, alang sa mga magbabasa, the Word of God as the role of your faith and practice. By the Word, we are to be judged. Nag-ingon si Ellen White, ingon siya nga akong i-recommend kaninyo minahal kong magbabasa ang tulong sa Diyos mao lamang kini ang role sa inyong pagtuo o pagkinabuhi pinaagi sa tulong sa Diyos ibig nga are to be judged we are to be judged kita pagahukman asa tahukmi tulong lang sa Ginoo sa tulong sa Diyos kanang naahigala sa balaang kasulatan kining Bible is a word of God o pagahukman ta sumala sa balaan nga kasulatan o kung ang balaang kasulatan may basihanan sa paghukom walay mabasa sa balaang kasulatan higala nga ang dili mag-vegetarian dili maluwas so kung atong ibig sa Bible dili na tinuod kaming giingon sa imong ka-text nga isdaw nga dili maluwas ang kadtulang dili mukaon o ang kadtulang mga tao nga dili mukaon og katong mga vegetarian people. Di pa atong tanawon sa unahang mga higala. Mabasa sa Testimonies Volume 5, 691 gayon siya ng silang nga ito if the testimonies nagisgot nini sa iyang sulat if the testimonies speak not according to the word of God, reject them. Klaro siya din mismo nagsulat niya na natin pa kung ang testimonies nagpasabot ang iyang mga sulat, siya kung ang ako mga sulat, nagsulti kini o kasumpati sa tulong sa Diyos, isalikol na.
O kung nakita nimo nga nisumpake sa tulong sa siya nga isalikwa na. Kalabanin gud niadtong mga ning buwag gikan sa SDA nga gitawag na og kanang gitawag og offshoot nga higala. Ilang gihimo nga ang sulat ni ilang right mao'y greater light. Mga nahimong greater light kay mura naman mapahiyog mo katawa sila baragwaan ay bili nila ang Levitico Kapitulo 11. Ang ilang gihimong greater light ang sinulat ni Ellen White dili ang Biblia. Pero sa Ellen White sa gipagbasa ni Brother Joel ganiha, ang Bible mo'y greater light. Ang iyang sulat lesser light. Doon na paganigingan sa Ellen White nga kung nasabta na to ang Bible higala, nunid na gani ang spirit of prophecy. Mauna gipamahayag ni Ellen White. Karon nabasa pa rin ang pipila ka mga punto. Nagingon din sa ato nga mabasa sa Councils and Diet Sanford sa 394 nga po ng 1863 nakadawat sa minsay about pag-reform sa pagkaon pagka 1890 sa taulahi. In a certain cases of illness or exhaustion, it may be thought best to use some meat, but great care should be taken to secure the flesh of healthy animals. So, wa gabi sa ito pa, nining panahon na, wa man nagkundin sa Ellen White sa isa sa lain ng mga kaso sa balatian, ayun siya labing maayo. Ayun siya nga magamit ang paod kami. Apan tinahinglan mag-amping nga pilion ang kantong maayog lawas nga mananap. O nabili sa Ellen White, ingon siya nga pilion ang kantong maayog lawas. 1863 na ito siya nagmakitang pananaon. Ano pagka 1890 mahigala, ingon siya kung sa nagkalain mga kasos balatian sa lawas, labing maayo ang pagkaon og karne, pero pilion ang maayo og lawas. Ano nga nang nagsulti man siya na kung niadtong 1863 makusganan ng giimpusar niya na kinahanglan mag-vegetarian. Ano pa yun? Ingon sa dinhi, nagpahayag sa dinhi sa unahan sa page 291 niadtong 1896 na gipahayag. We are to make no prescriptions that flesh meats shall never be used. Deklaro niya. You are to make no prescription. Why siya maghimog prescription na ang flesh meats shall never be used. Dili magamitin. Why siya prescription niya? Ang naghatag ng prescription na di pwedeng gamitin ang reform movement. Dili si Ellen G. White na matang pa niya ni Antong Tuig 1896 sa Councils and Diet Sanford page 291. Ito itong basahon sa 466 mga higala. Niadtuning 1907 1863 ito siya kitang panahon about vegetarianism. Tuwatong panahon sa pagkatuig 1907. Gayong siya rin we felt that something must be done. I said to Sarah, yan and so on, take chickens from my place and prepare him some broth kanang sinababa, linatan. So Sarah treated him for their illness and feed him with his broth. The son recovered. Now this is the course we pursued. We did not say to the people, you must not eat meat. Klaro ha? Nahimugan ng tambal yan noon sa mga balatian nila. Ang sabaw sa manok na linatan mga higala. May pagkatabasahon sa page 292 sa Councils and Diet Sanford atong tuig 1905. Under any circumstances o ilong sa naglalaing circumstansya, I would advise the drinking of chicken broth, ang pag-inom og sabaw sa manok. If one were sick, kung usa ko nang nagsakit and could not take anything else into the stomach, I said, there are persons dying of consumption. So,
if they ask for chicken broth, should have it. Mangayo sila pagkaon, pakan anak, pain na og sabaw sa manok. Nga nang mas riwayat anak kung ngadtong 1863, dili na pwede. Niya pagido, niya sa atong mabasa, ginibisanahan, sa letter, Ellen G. White letter sa 149, atong 1895, ingon sabi niyo, we cannot prove him. In a letter of W.C. White, she talks about the problems of feeding workmen thus building a Bundle College. We cannot feed him all, but will you please get us dried fish or any prescription. So, dried fish gani. Di na sila makapakaon dyan o mga maing pagkaon. So nga, kinahanglan atong pakawanan sila o mga buwad sa bisan unsang gidakon sa buwan. Ano man lagi nga, hindi nga steroid na, unya ang reform, ang SDA, ang SDOM, ngayon nabili. Diba, makaingon pa nga, sila hinsumpake sa sulat Ellen White, sila White naghatag consideration, pero sila walay consideration mga higala. So karon ang statement God na gipahayag, may tungod sa pagkaon o mga unod, dili God totally gidili sumala sa sinulat ni Ellen White. Dili sa mas mga opsot kinsa nagunit galas posisyon na ang ilang posisyon nga ang pagkaon o karnig unod sala dili makatulangit. So sa ito pa opposite sa prinsipyo ni Ellen G. White ng higala. Karon tanaw na to si Ellen White atong tanaw na ingon siya din sa page 394 ng 1890. When I could not obtain the food I needed, I have sometimes eaten a little meat. Ingon sa Ellen White, kung dili ko makakuha og pagkaon nga akong gikinahanglan, usahay ko mukaon ko gamayng karne. Mukaon siya gamayng karne sa Ellen White, 1890 na, 1863 siya kinagpanayan. Dili sama sa prinsipyos mga reform nga dili din pwede mukaon karne. Ellen White, siya mukaon ko gamayng karne. O sa pa sila, labaw pa sila kang Ellen White. Yun lang ipalagwan ang prinsipyo ni Ellen White. Gani daghan pa nga itong makita, mabasa din ni sunahan. O niya, nipagano niyo sa itong makita sa letter 128 atong 1896, July 9. And 2 years ago, I come to the conclusion that there was danger in using the flesh of dead animals. So ang gipahig ni Ellen White, kanang danger ba sa paggamit o patay ng mananap. Kaya may mga tao nga bisag patay na diha, nakitaan, gikaon yapong patay, yung sa danger na, yung sa I use fish where I can get it. We get beautiful fish from the saltwater lake near here. O si Ellen White gani, gamit sa isda daw nga, iyang makuha, mga maayong isda, gikan sa mga saltwater like near sama kuno sa mga lake dool dito sa ilang namutangan. So baghan pagad nga itong makita din nga si Ellen White mukaon ganin siya karne, nagingon ganin siya din nga usay mukaon sa jutang karne sumala sa bang pagid niyang sinulat. Dili sama sa prinsipyo sa SDA Reform Movement nga dili gud pwede sa bote pasagot kay si Ellen White yung kaon man og karne, kaon sa isda, gani daghan pa datong mabasa pero antay panahon nagpasabot na dili maluwas si Ellen White nang ilang gibasyan sila Ellen White nga naman kami si Ellen White og jotang isda, karne, kaon siya o niingon sila nga ang malangit ra ko ng vegetarian ang katong mukagunog dili malangit na si Ellen White di pun maluwas sila na nang maluwas nga nagbasa lang sa sulat Ellen White o niya ang Ginoo pwede maluwas nga naman kay mikahog isda nga itong Ginoo ang pangutana kinsa na may manuluwas o niya sa SDA Reform Movement kisa manuluwas sila na naon mahimong manuluwas mga nga itong bantayan higala karang panahon na kay di na daghan nagpakaroningon nga SDA pero dili na sila sakop sa Seventh-day Adventist lain na gani din na patayon tayo mabasa nga ang nagingon si Ellen White sa sulat nga dili na kita mga balhin pa o bag-ong organisasyon kay kana may pagsimang gikan sa kamatuoran. Apostasy from the truth kung gikan aning punduka na opposite ka gining punduka apostasy na pagano sa Ginoo
maningangay na to nga kahabdukan mga higala. Okay, wa naman to. Tayo mga higala, so ato sigurong ipabasa ni Brother Joel ang mga nakita nato mga text nato ni higala. Karon man to ning gabi ibasahon ubang text nato ni ato siguro basa karon na sa screen, Brother Joel. Okay, salamat Brother Levin. Ya dia karon si Ronald Duran yang message mayong buntag mga brad, dili tingod nga ang mga vegetarian lang ang maluwas kay kung mao na lang may basihan loy kayo ang mga sa isla nga tinuod anay nagalagad sa Ginoo kay wala baya kayo mga gulay diri pero dili jud nga tinuod. Texter watching from Habitat March Village, Sulangan, Bantayan Island. Diya sab si Claire Tumampos, mayong buntag ninyo diha, dalaygon kayo ang Dios karon. Karon pa ko nakakita ninyo balik kay wala nami nakapaminaw ninyo sukad ni nami sa Asturias namuyo kay dili makuha Asturias namuyo kay dili makuha diri ang DYCM from tubig manok Asturias si Ana ni okay no, so do nam goy area gyud nga di makuha sa FM nato no nya dia karon si Grisel Dakal, Jinke Figueria, Angie Camiran, Aileen Balbuena, Catherine Birnas, Riti Samot, Roger Raico, Jimmy Reyes, Senyor Tiquilio, Claire Tumampos, Jelly Sumili, Jordan Cabigkes, Idel Mihilig, Vincent Vistar. So, what naman tayo mangigala niya atong theme song? Okay, maganda tayo mangigala. Anahin naman as kita sa mga langit pinamuntago o Diyos. Tagantang salamat sa pagpakiguban kanino. Salamat sa mga kasayuran na muna paminawan karon. Pagutin na kini magpabiling buhi sa panungduman. Magagiya ka na mong tanan paingon diha kanino. Kining tanan among gitungyan, gisalig og lamang madawat sa ngalan ni Ginoos nga manalawas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ng mayong balita o kaniyang tanan ng mga suki ng pinalanggang tigpaminayo. Sa ngalan usab sa ating tanan mga viewers, ang Brother Miljon Kabagi, kaniyang higala, Brother John Dito, Brother Joel Pirana, kinusab sa Brother Libby Claudius, yung daghang salamat o mayong Domingo sa bantag na tanan.